Okay. Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Today is Thursday niya. Wa ta maninda guys nga naman matumantag maasin sa bangko ba. Mao nga atong gihuman atong trabaho para di masacrifice ang atong panerbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. At ugayong paningkamutan nga makatabang bisan pa man sa dagha mo underestimate na to, pero magpadayon ang atong pagtabang sa lungsod. Magpadayon ang pagserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric H. Pahulyo ug mga konsehalis. Atong ipadayon ang pagtabang or pagsuporta sa administrasyon aron magpadayon ang kalambuan ug ang kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Pagkanito guys, unsa may wa sa Matalom ug unsay naa sa Matalom. Ang naa sa Matalom guys, ang turismo. Nga naman, ang turismo nagpadayon ang mga turista nga moari diri, nagpadayon or nagkadaghan o mas daghan pang madevelop nga turismo diri sa mong lungsod. Nya unsay wa sa Matalom guys, ang kanang mga kuan supplier sa mga isda nga na ba, supplier sa mga buwad nga na ba, supplier sa mga isda kay kung nahitabo sa atong lungsod guys, mas higher ang price sa isda. Unang nabantayan ha, medyo na mas kay gamay raman ang mga supply, medyo ang price taas. Pero nanginahanglan may mga fish dealer nga na ba, ni Sir Mac Hertos. I hope nga maabot ka sir o kuan sa among isda diri sa Matalom kay mo supply niya. Ang atong Matalom boardwalk guys, ato gayong ipadayon sa una 1,000% ang atong pagsuporta, atong ipadayon og 1,100% ang pagsuporta sa ato ang Matalom boardwalk. I hope nga magtinabangay kita kanunay. I believe nga mas daghan tag mahimo, mas daghan tag ma-improve or mas mulambo pa ang lungsod sa Matalom. Okay, nya sa bukid ay punpuhon mas minto na ni national budget nya. I hope nga katong mga tag-iya sa mga magian sa karsada musugota kay nga naman og imong kuan guys, imong hangdan nga magian og karsada mas mutaas ang price ni ana. Bisan pa man makuha ana kay ang mentality magud sa ato di ta gustong makuhaan, pero di siya maayo nga kuan mentality nga murag pagtuo kay og magiana og karsada mas mamahal ang imong price sa imong juta. I hope nga atong ipadayon or atong tabangan jud ang lungsod sa Matalom nga way babag sa pag-implement sa mga proyekto para sa katawhan or mahatagan og maayong road ang mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Aning kamot ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik og buotan nga mayor, ang atong vice mayor si Eric G. Pahulyo, ang atong congressman si Carl Curry ug ang atong governor o sa nasyonal nga mga kuan nga naningkamot para matabangan ang lungsod sa Matalom. Okay? I hope nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Today is April 26, 2023. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines.